Maayong gabi ka na tong tanan, mga kaigsuunan diha kang Kristo Jesus. Salamat sa lainosang higayon gihatag sa Dios kanato. Ing kagabion nga kita makapadayon sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome ang matag-usa kanato ning kagabion. Salamat Brother Mike, Constantino family, Sister Yinyin, Brother Miko, Sister Shello, good evening. Sa tibok pamilya, nga Constantino, salamat sa pag-tune in karon. Sister Lidy Kiloan, good evening. Mayong gabi, Sis Lidy. Kumusta na ka, sis? Uban sa imong tibok pamilya, salamat nga naka-tune in ka karon ning kagabion. O nagpasalamat ko nga sa kanunay, nagsunod ang atong mga kaigsuunan sa ato ang mga live streaming, sa atong Bible study, o sa atong makaigsuunan karon nga nag-tune in. Salamat sa Dios sa higayon gihatag sa Dios sa matag-usa kanato. Amen. Okay, may mintras na paabot sa uban, magampo na kita. Amahan ni langit noon, pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Pasalamat ako kanimo o Diyos sa lainosab na higayon. Mining kagabiyon nga kami Ginoo makapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Ako nagampo o Diyos na kaya ako pasaylo sa mga sala nga nabuhat kong adlawa. Mga takos ang matag-usa kanamo sa pagpamalandong sa imong pulong Ginoo. Amahan, ako nagpasalamat ni higayon ng gihatag ka na po. Ako makaministeryo usab sa imong makatauhan, bisan mo man o Diyos ng kagabiyon. Sa mga makaigsuunan nga naa silang tagsatag sa kapanimalay, padayon ka o Diyos sa pag hatag kanila o proteksyon, kalig-on, pagtagbo sa panginahanglan. Salamat Ginoo sa tanan nga imong gihimo sa mong kinabuhi, labi na sa kaluwasan nga among naangkod. Nagpasalamat ko kanimo o Diyos sa imong pulong, sa kasigruan, sa kaluwasan nga among nadawat diya kang Kristo Jesus. Ako nagampo o Diyos, yaning kagabiyon, ikaw Diyos, maghatag ka na mong kaalam na mahimong mapasayon na sa among pagtuon karon sa imong mga pulong. Bisan mo man o Diyos, ako nagpray na ikaw Diyos, maghatag ka na akong kusog sa pagdala na ko sa imong pulong karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Alright. Once again, good evening. Mayong gabi na itong tanan. Salamat sa Diyos sa matag-usang anang uban ka na to karon sa atong live streaming. Atong topic karon mga kaigsuunan, mahitungod sa atong gipadayon ang series about sa assurance. Gingon ni San Pablo sa 1 Thessalonians chapter 1 verse number 5, gabi atong natunan ang the assurance by adoption. Last two nights atong natunan ang the assurance by reconciliation. So kini nga series of study ato nang ikuha sa Book of Thessalonians chapter 1 verse number 5. By the way, before ta mo padayon ato sang i-welcome no ato mga kaigsuunan nga uban ka nato karon ning kagabion, si Sister April, good evening. Mayong gabi istanan si Papa Pastor Max Bear uban sa mga kaigsuunan diha sa Masbate. Mayong gabi kaniyong tanan. Ato sang i-welcome ang atong mga kaigsuunan karon nga uban ka na to. Salamat nga natin mga kaigsuunan nga nag-tag sa uban nga wala pa maka-tune in karon. Palihog ko og tag Sister Karen sa ubang mga kaigsuunan nga wala pa maka-tune in para sad sila maka-join sa ato ang live streaming tonight. Og salamat ko sa Dios sa ato ang mga kaigsuunan, mga followers sa ato ang Facebook page, niabot na tag 400 plus, I think 422. So, by the grace of God, ubay-ubay na yun ang ato mga followers sa ato ang Facebook page. O nagpasalamat ko nga sa pila kabuan na to nga nagministeryo online natin mga kaigsuunan nga nahimong panalangin kining ministry nga to kanila sa ilang matag-usa, kinabuhi, sa ilang pagkat-on sa pulong sa Dios. Muna akong desire nga tinguha sa kung asing-kasing mahimong kabahin sa inyong pagkat-on sa pulong sa Dios. Muna ako ning gi-paymuslan ngayon
nga kini sa inyong naning nga paagi makapaambit ko sa pulong sa Dios sa matag usa kaninyo. Ato say welcome di ay si Sister Myla sa atong mga kaigsoonan from Negros ug dinhi sa Cebu City nato ang mga kaigsoonan. Mayong gabi ka natong tanan. Ug ako nagpasalamat nga sa makanunayon kamo nagsunod sa ato ang online ministry. Ug salamat ko sa Dios nga ubay-ubay na ta mga kaigsoonan nga nagsunod sa kanunay ni ining atong ministry. And tonight, atong tunan ang the assurance through facts of grace. Morning ato ang tunan ang mga kasiguruan pinaagi sa mga kamatuoran sa grasya. Kini nga lesson ato ning gi series about the assurance or much assurance nga gisulti ni San Pablo sa 1 Thessalonians chapter 1 verse number 5. Matod pa din sa verse number 5, for our gospel came not unto you in word only, but also in power and in the Holy Ghost and in much assurance, as you know what manner of men we were among you for your sake. Kita na ito mga kaigsunan, nga ang mayong balita sa grasya sa Dios, dili lang kiniabot nga kaning karikanato, dinhi kanato, sa pulong lang, pulong tungod kay giwali, tungod kay mensahe nga giwali, kung dili usab diha sa gahom, diha sa balang espiritu, o diha sa kadaghang kasiguruan. So makita na ito nga mayong balita nagdala kinig daghang kasiguruan. Morning ato ang gisiris mga kaigsunan sa ato ang Bible study, the assurance through facts of grace. Last night, atong gitunan, the assurance by adoption. O nga ito miaging gabi, ang atong gitunan, the assurance by reconciliation. Ang kasiguruan tungod kay kita nasagup, ang kasiguruan tungod kay kita napasikuli nga ito sa Dios. O karong gabi, ang kasiguruan pinaagi sa mga kamatuoran sa grasya. So makita na to na ang maayong balita nga na niabot nga rika na to, o sariang ato kining ituuhan, gidawat, kining nga minsahi, nagdala kinig daghang kasiguruan nga rin na to. So kung doon ay nagwali karon sa atong panahon, o maayong balita, o walay kasiguruan sa minsahi nga ilang giwali, dili na mo ay mayong balita sa grasya sa Dios nga mabasa na to sa Biblia. Tungod kay ang maayong balita nga mabasa na to sa pulong sa Dios, nagdala kinig daghang kasiguruan. Mo nang naatay kasiguruan. Natino ang atong padulngan. Siguro ta sa atong padulngan. Human ining kinabuhi a kay nasayod ta nga adunay daghang kasiguruan nga atong nadawat. Sadyang ang mensahe mahitungod sa maayong balita sa grasya sa Dios miabot nga rika nato. So dunay mga factors mahitungod sa grace, mahitungod sa grasya na kining maong grasya sa Dios o pabor nga gihatag sa Dios kanato, naghatag kining kasiguruan nga rin nato. So makita na itong mga kaigsuunan, una sa tanan, it originates with Christ. Kining maong grasya, nagsugod kini diha kang Kristo Jesus. So makita na ito, mauni ang kasiguruan nga itong nadawat, ang kamatuuran na itungod sa grasya, tungod kay kining maong grasya, nagsugod diha kang Kristo Jesus. In the book of John chapter 1, tanan yung mga Bible sa John chapter 1, verse number 16, down to verse number 17. John chapter 1, verse 16 down to verse number 17, the Bible said, and of his fullness have all we received, and grace for grace. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. So makita na ito nga kining maong grasya, ang kamatuuran ni ining maong grasya, o mahinunggan nga kita doon natin kasiguruan, tungod kay kining maong grasya, nagsugod niya kang Kristo. Si Kristo Jesus mao ang grasya. Ang grasya ni abot tungod sa persona nga mao si Kristo Jesus. Matod sa verse 17, but grace and truth came by Jesus Christ. Mi abot kini diha kang Kristo, pinaagi kang tungod kang Kristo Jesus. Came by tungod kang Kristo Jesus. So it originates with Christ. Mao nang naatay kasiguruan sa atong kalawasan tungod sa kamatuoran sa grasya nga kining maong grasya. Nagsugod diha kang Kristo. Niabot tungod kang Kristo. So makita na itong mga kaigsuunan nga maunang natay assurance, natay kasiguruan. Marayon si San Pablo sa unang Tesalonica 1:5 nga ang maayong balita, niabot ka na ito, di lang sa pulong, kundi liusab sa gahom, diha sa gahom, sa balang espiritu, o sa daghang kasiguruan. Nganong adunay kasiguruan?
tungod kay ang maong grasya miabot tungod kang Kristo. So kung wala, maari si Kristo Jesus, walay grasya sa kaluwasan na atong maangkon, o tungod kay walay grasya sa kaluwasan na atong maangkon, walay kasiguruan nga madawat ang tao. Pero salamat ang kining maong grasya, nagsugod diha kang Kristo Jesus. So it originates with Christ. Number two, it brings salvation. Nganong aduna tay kasiguruan pinaagi sa kamatuoran, sa mga kamatuoran mahitungod dinhi maong grasya? Tungod kay kining maong grasya niabot tungod kang Kristo. Kining maong grasya nagdalag kaluwasan. Ato ra mong ukbon sa Titus chapter 2, tanawin yung Bible. Titus chapter 2. Kung wala mo kasugod nining atong maong series mga kaigsoonan, pwede ninyo ma-review ang ato ang lesson. The assurance by reconciliation, the assurance by adoption. Last night mo na itong gitunan. And then tonight, the assurance through facts of grace. So ang maong grasya nagdalag kaluwasan. Titus 2, verse 11 down to verse 15. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works. These things speak, exhort, and rebuke with all authority. Let no man despise thee. So makita na to sa verse 11, ingon diha si San Pablo, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Mao na nate assurance. Pinaagi sa kamatuoran ni ining maong grasya, tungod kay kining maong grasya, nagdala og kaluwasan. Ang mga kamatuoran ning maong grasya, nagsugod tungod kang Kristo, niabot kini tungod kang Kristo, nagdala kinig kaluwasan, mao nang makasiguro ta sa kaluwasan. Tungod kay kining maong grasya, naghatag ka na tong assurance na kita gayod sa dihang nakadawat na niini, makaangkon ta sa tinud-anay nga kaluwasan. Aduna tay kasiguruan. Okay? So the assurance through facts of grace, it originates with Christ, it brings salvation, and the number three, it granted eternal life as free gift. Gitanyag ni, okay? Nagtanyag ni sa kinabuhing walay katapusan, isip libreng gasa. Munang natay assurance tungod kay gihatag ni. Okay? Ang grasya, mga kaigsoonan, nagtanyag siya kinabuhi nga walay katapusan o kining maong kinabuhi, libre nga gasa. Tanawa ra gud unsay deklarasyon ni San Pablo sa Roma kapitulo 5 bersikulo 15 hangtod sa 21. Romans 5 verses 15 down to verse number 21, verse 15. But now not as the offense, so also is what the free gift. For if through the offense of one many be dead, much more the grace of God. See? Much more the grace of God and the gift by grace o ang gasa tungod sa grasya, which is by one man. So adunay gasa tungod sa grasya. So niabot ang gasa tungod sa grasya o ang grasya mao si Kristo Jesus. Jesus Christ hath abounded unto many. Verse 16. And not as it was by one that sinned, so is the gift. For judgment was by one to condemnation, but the free gift is of many offenses unto justification. For if by one man's offense death reign by one, much more thee which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. So makita na to rin ang mga kaigsoonan nga kumparar ang unang Adam na si Adam and then the last Adam na mao si Ginoso Kristo. Ang transgression nga nahimo sa among Adam, unang Adan, nagdala kinig kamatayon. The offense of one, because of the offense, ang kamatayon, misulod sa kalibutan, ang tanang tao na kasala, pero tungod sa pagkamatarong sa usa, ang free gift may abot sa tanang tao. So makita na itong mga kaigsoonan nga, kining maong grasya, mga nung naatay assurance, naatay kasiguruan sa itong kaluwasan, pinaagi sa mga kamatuuran sa maong grasya, nga kining maong grasya, nagtanyag sa kinabuhing walay katapusan, isip libreng gasa. Okay? Libreng gasa. Tungod kay ang maong grasya,
mao si Kristo Jesus. Okay? Si Kristo Jesus ang maong grasya. Tanawa rin sa Ginoo diya sa verse 15. And the free and the gift by grace. O ang grasya, o ang gasa tungod sa grasya. O ang gasa tungod sa grasya. So niabot ang gasa tungod sa grasya. O ang maong grasya, which is by one man, tungod sa usa ka tao, Jesus Christ hath abounded unto many. Maunang naatay kasiguruan. Maray nga si San Pablo ang makagsunan. Sariang amayong balita, may abot ka ninyo. Ang bayong balita, may tungod sa kamatayon, paglubog, pagabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Dili lang kay niabot ni nato sa pulong. Kundi li usab diya sa gahong, sa balang espiritu, o sa daghang kasiguruan. Nganong daghang kasiguruan, tungod kay ang grasya sa Dios, ang mensahe may tungod sa mayong balita, na mao ang grasya sa Dios, gitanyag nga rin ka nato. Ang maong mensahe, giwali o niabot nga rin ka nato. O sa diyang ato, kining gituuhan ang maong mensahe, na dawat na itong kinabuhi ng wala katapusan, o kining maong kinabuhi, gitanyag nga rin ka nato, isip libre nga gasa. Tungod sa maong grasya, nagiingon sa verse number 15. So, ang hinungdan nga nung natay assurance, ang hinungdan nga nung natay kasiguruan, pinaagi sa mga kamatuuran sa grasya na atong nadawat. Tungod kay kining maong grasya, it originates with Christ. Niabot kini tungod ni Kristo. It brings salvation. It granted eternal life as free gift. Okay? So makita na to, ang kinabuhi ng walay katapusan, libreng gasa gini. Libreng gasa. Dili lang kay gasa, kundi libreng gasa. Giklaro gin sa Biblia. Gidetali gin sa pulong sa Dios. Libreng gas. Libreng gasa. Ang kinabuhi ng walay katapusan. Marayon din sa verse 18, Romans 5. Therefore, as by the offense of one, judgment came upon all men to condemnation. Even so, by the righteousness of one, ang pagamatarong sa usa, referring to Christ, the free gift, ang libreng gasa, came upon all men unto justification of life. So makita na itong mga kaigsuunan na ang offense sa usa ka tao, referring to Adam, ang paghukom miabot sa tanang tao to condemnation. But, the Bible said, but the righteousness of Christ, the righteousness of one, then free gift, came upon all men unto justification of life. So namatarong ta tungod sa usa ka pagkamatarong sa usa ka tao, ang pagkamatarong ay ang iya ni Kristo, ug tungod sa pagkamatarong ay ang ni Kristo, ang libreng gasa miabot sa tanang mga tao. Ug kining maong libreng gasa nagtumbok sa kinabuhi nga walay katapusan, mga kaigsuonan, nga gitanyag nga rin kanato. Kung makita na to, umani hinungdan nganong natay kasiguruan. Mana yung San Pablo, si Paul, Apostle Paul, confident kasi nagsulti nga ang mayong balita, may abot ka ninyo, dili lang kay sa pulong, kay giwali ni namo, kundili usab sa daghang kasiguruan. Munang naatay kasiguruan sa atong kalawasan, nanuman, sa dihang imong nadawat ang grasya sa mayong balita, sa mahitungod sa grasya sa Dios, nakaangkon ka sa kinabuhi nga walay katapusan, ug kining maong kinabuhi, nadawat ni mo nga libreng gasa. Okay? Ikaw pat, ang assurance nga itong nadawat, pinaagi sa mga kamatuuran sa mga grasya, it becomes the foundation of hope of the glory of God. Mauni, nahimo ni nga pasukaranan sa paglaom, sa himaya sa Dios. So makita na to nga, ang hinungdan nga nung natay kasiguruan tungod kay ang maong grasya, mauni siya ang nahimo nga foundation o pasukaranan sa paglaom sa himaya sa Dios. Tanawar ko din yung Bible sa Romans 5, verse 1 and 2. Romans 5, verse number 1 and 2. Romans 5, verse 1 and 2. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Kita dunay kalinaw uban sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Verse number 2. By whom also we have access by faith into this grace. Okay? Into this grace wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. Dili bang deklarasyon sa Romans chapter 6 na kitang tanan nakasala and then tungod ni ana come short of
the glory of God. Romans 3:23, I mean. For all have sinned and come short of the glory of God. Apan tungod sa maong grasya, mauni siya ang nahimong pasukaranan nga kita karon adunay paglaom diha sa himaya sa Dios. Kaniadto nalayo kita, okay? Pero tungod sa kamatuoran mahitungod sa maong grasya, kita naduol diha pag-usab ug mauni nahimong foundation, pasukaranan na to sa paglaom sa himaya sa Dios. Mao nang naatay paglaom, naatay kasiguruan tungod kay ang foundation, mga kaigsoonan, ang pasukaranan na to. Okay? Mao ang grasya sa Dios. Okay? So mao nang naatay assurance. Mao nang naatay kasiguruan. So makita na to, mga kaigsoonan, nga sa dihang wala pa kadiha kang Kristo Jesus ang kahimtang nimo unsa? Romans 5. Kita dili Dios nun. We are ungodly. We are sinners. We are enemies of God. Pero sa dihang kita nakaangkon sa kalawasan, sa grasya sa Dios, makita na to nga mauni ang hinungdan, umauni ang pasukaranan na to karon sa paglaom sa himaya sa Dios, nga kanhi kita layo nini tungod sa sala, apan kita nahibalik, naduol, nabutang diha sa maong grasya, sa maong himaya sa Dios, tungod sa grasya sa Dios nga atong nadawat. Mao nang natay kasiguruan, mga kaigsoonan. The assurance through facts of grace, okay, ang kasiguruan na to, pinaagi sa mga kamatuuran sa grasya, mao nang natay kasiguruan, tungod kay ang maong grasya niabot tungod kay Kristo. Ang maong grasya nagdala og kalawasan. Ang maong grasya nagtanyag sa kinabuhing walay katapusan, isip libreng gasa. Ang maong grasya naghimo nga maoy pasukaranan sa paglaom sa himaya sa Dios. Mo na, mga kaigsoonan, kung ikaw hangtod karon nag-question ka pa sa imong kaluwasan, wa ka siguro gyud kasabot sa kaluwasan kung anong nag-question pa kana nga sa ang kaluwas, ang grasya sa Dios ang imo kining nadawat. Mga kaigsoonan, mauni ang pasukaranan nimo sa paglaom sa himaya. Manayon si San Pablo, Christ in you, the hope of glory. Si Kristo na adiha kaninyo, mo ang paglaom sa himaya. Mao nang naatay paglaom sa himaya tungod kay si Kristo na anato. Tungod kay si Kristo mao ang persona sa grasya. Mao nang kung atong balikan ganina ang verse sa John chapter 1 verse number 16, grace for grace. Kung nakabantay mo sa mong verse, tanawa ro gud balikan nato ang John 1:16. Grace for grace. Tanawa. Grace for grace, John 1:16. And of His, referring to Christ, and of His fullness, ug sa iyang katibukan, have all we received, and grace for grace. Ang grasya para sa grasya. Unsa man ning grasya para sa grasya? Ang unang grasya niya, gitumbok si Kristo. Si Kristo, gihatag, panahon sa grasya. Muna, grace for grace. Okay? Si Kristo, maong persona sa grasya, niabot karon sa atong panahon, sa panahon sa grasya. Muna, grace for grace. So, makita na itong mga kaigsoonan, nga kining panahon na, o nganong natin kasiguruan, o daghang kasiguruan, tungod kay ang maong grasya sa Dios, may pasukaranan na to sa himaya sa Dios. Mao ni atong foundation, the very foundation of hope of the glory of God. Ikalima, nanong natay assurance pinaagi sa mga kamatuuran sa grasya. Okay? Ang mga kamatuuran sa grasya, una, it originates with Christ. Mao na nga unang kamatuuran. Mao ni unang factor sa grace. Ikaduha, it brings salvation, nagdala ni kaluwasan. Mao na ikaduha nga factor sa grace. Ikatulo, it granted eternal life as free gift. Okay? Nagtanyag kining kinabuhing walay katapusan, isip libreng gasa. Okay? Ikaw pa, it becomes the foundation of hope of the glory of God. Nahimo ning pasukaranan sa paglaom sa himaya sa Dios. Mo nang ikaapat nga factor sa grace, mo nang natay assurance. Ikaapat, ikalima, it discriminates works in salvation. It discriminates works in salvation. Ang ikalima nga factor sa grace nga mao'y hinungdan nga kita adunay kasiguruan tungod kay ang atong mga kaugalingong binuhatan dili nilakip sa atong kaluwasan, wa nilabot nganong kita naluwas.
purely by grace. Managingo ni San Pablo sa Romans 11 verse number 6. Tanahin yung Bible. Romans 11 verse number 6. And if by grace, o kung sa, tungod sa grasya, then it is no more of works. It is no more of works. Otherwise, grace is no more grace. O kung tungod sa grasya, then no more of works. Otherwise, ingon San Pablo, grace is no more grace. Kay kung works na, dili na na matawag na itong grasya. But if be of works, then it is no more grace. Otherwise, work is no more work. So, klaro kayong mga kaisunan. Kung iya na sa mga buhat, then di na nato matawag grasya. Kung grasya na, dili na sa mga buhat. So makita na itong mga kaigsuunan, o nga nung natay kasiguruan, nga nung natay daghang kasiguruan nga nadawat tungod sa maong grasya. Because this grace discriminates works in salvation. Okay? Walay labot ang imong mga buhat diya sa kalawasan. Purely by grace. Because the person of grace is Christ. Si Kristo mao'y persona sa grasya. Siya mao ang persona sa grasya karon sa panahon sa grasya. Okay? Naata karon sa panahon sa grasya o karon sa atong panahon ang persona sa grasya mao si Kristo Jesus. Okay? Grace and truth came by Jesus Christ. So diha na itong makita ang mga kaigsuunan na kung kini sa atong panahon kung lakip ang atong mga maayong binuhatan para sa kaluwasan nan dili na purely grace. Dili na na grasya. Dili na na matawag ang grasya. Kita, karon human nga nakaangkon sa mong grasya, nibuhat ta, dili aron mapunan ang grasya ng atong naangkon. Okay? Ang mga buhat nga atong gipanghimo, mga kaigsuunan, paagi na para makadawat kaganti. Okay? As simple as that, kita na to, nga ang works sa usa ka Kristohanon, mga kaigsuunan, aduna nay ganti gitagana. Okay? Ang grasya, walay kalambigitan ng atong works may tungod sa salvation. So, ato nagiklaro mga kaigsuunan. Kaya kung laki pa atong mga buhat, watay kasiguruan niya. Watay assurance niya. Nga naman. Ang atong kahintang, unsa? Dili Dios nun, makasasala. Unsa pa? Ang atong kahintang, enemies of God, mani atong kahintang. Sumunang sa panahon sa grasya, na ay persona sa grasya na mao si Kristo Jesus. O kining maong persona sa grasya, naghatag siya kasiguruan nga rin ka nato, o manahinungdan mga kaigsuunan nga natay daghang kasiguruan, tungod kay kining maong grasya, it discriminate works diha sa kaluwasan. Way labot ang atong mga buhat. Okay? Purely by grace. Manang, balik ko na ko, John 1:16, grace for grace. Una nga grace, referring to Christ, niabot siya sa panahon panahon sa grasya. Siya ang persona sa grasya, niining panahon sa grasya. Maunang, sa atong panahon karon, natay kasiguruan, tungod kay ang persona sa grasya, walay lain si Kristo. Kung tungod kay siya maong persona sa grasya, purely, okay, siya lang yun, wala nga lain pa, grasya lang yun, tungod sa grasya kita naluwas. Okay? Now, ikaunong nga factor sa grace, mga kaigsuunan, huwag mo'y hinungdan nyo nung nata assurance, balik ko na ko, para sa mga kaigsuunan na itong awakasugod na ining atong lesson. The assurance to the facts of grace, unang nga factor, mahitungod sa mong grasya o hinungdan nga nung kita doon ay kasiguruan. Because this grace, okay, kaninga grasya, it originates with Christ. John 1:16 and 17. Kini nga grasya, ikaduha nga factor sa grace, it brings salvation. Nagdalag kaluwasan. Ikatulo nga factor sa grace, it granted eternal life as free gift. Mao nang ikatulo nga factor sa grace, sa grasya. Ikaupat nga factor sa grace, it becomes the foundation of the hope of the glory of God. Mao ning nahimo ning nga pasukarana nato sa paglaom sa himaya sa Dios. Ikaunom nga factor sa grasya, it discriminates works in salvation. Mao nang ikaw pa, ikalimang factor sa grasya. Ikaunom, it partners faith.
mo nang ikaw unong nga factor sa grace. Okay? Tanahan yung Bible sa Romans 5, Romans 4, I mean, Romans 4:16. It partners faith. Okay? Ang pagtuo o ang grasya, nag-uban yun eh. Okay? Tanawa rin kung mga kaigsoonan. It's a parable ni siya. Makita niya sa Bible. Romans 4:16. Muna sa Ephesians 2:8 and 9, nag-uban yun ang faith o ang grace. So also in Romans 4:16. Tanawa rin Romans 4:16. Therefore, it is of faith that it might be by grace. Kita niyo? Busa, kini sa pagtuo that it might be by grace para kini tungod sa grasya. Okay? To the end, the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. So makita na to diyan mga kaigsoonan, nga ang word ang pulong pagtuo, ang pulong grasya, nag-uban gini siya. Grace, mga kaigsoonan, it partners faith. Uban gini siya. Inseparable, makita ni mo. Tungod kay, kung inyong subayon sa Ephesians, mga kaigsoonan, ang grasya diha, ang pagtuo diha, it is the gift of God. Okay? Gasa ni sa Dios. And not of yourselves, ingon diri sa verse 8. And that not of yourselves. Kaya ang grasya o ang pagtuo diha, dili na sa atong mga kaugalingon. Gasa na sa Dios. O ganang maong grasya o ang maong pagtuo na gitumbok mga kaigsoonan sa episode 8-9 nang tumbok na kang Kristo. Si Kristo mo ang persona sa grasya at the same time siya sa ang persona sa pagtuo. Galatians 3. Okay? Before faith came, we were kept under the law. But when faith is come, we are no longer under the schoolmaster. We are no longer under the law. When faith is come. So makita na itong mga kaigsoonan, Jesus Christ is the person of grace. At the same time, He is the person of faith. Siya ang persona sa pagtuo. Manang balik-balik yun na ito, no nga. Kung si Kristo, dili imo manuluwas, lahi kang tinuhuan. Kaya ang pagtuo sa Bagong Testamento, ang pagtuluuhan sa Bagong Testamento, mao si Kristo. So ang that faith, okay, referring to Christ, ang pagtuluuhan under the New Testament, nang tumbo ka na kang Kristo. Muna kung si Kristo, dili mo imong maluluwas, lahi kang tinuhuan. Okay, lahi kang tinuhuan. Nganuman, under the New Testament, ang personas pagtuo si Kristo. O kung dili siya mo imong maluluwas, ikay lahi tinuhuan. Munang salamat ta sa Dios nga under the New Testament, nadawat na to ang grasya sa Dios nga mao ang persona ni Kristo. Okay? Ang grasya o ang pagtuo, mag-uban gyud na siya mga kaigsoonan. Managingon diya sa verse 16. Therefore, it is of faith that it might be by grace. It is of faith that it might be by grace. Kita ninyo? So, mo na ika-unom na factor sa grasya mga kaigsoonan. Mauna natin assurance. Muna yung si San Pablo, balikon ako sa 1 Thessalonians 1:5. Ang maayong balita ni abot ka na to, dili lang sa pulong, kundili usab diha sa gahom, sa balang espiritu, o sa daghang kasiguruan. Nganong natay daghang kasiguruan tungod sa factor sa grace nga kining maong grasya niabot tungod kang Kristo. Kining maong grasya nagdalag kaluwasan. Kining maong grasya nagtanyag o kinabuhin walang katapusan. Isip libreng gasa. Kining maong grasya, maong pasukaranan, maong foundation of the hope sa paglaom sa himaya sa Dios. Kining maong grasya discriminates works in salvation. Kining maong grasya partners faith. Okay? Nag-uban siya sa pagtuo. And then, ikaw-pito nga factor sa grace, mga kaigsoonan, it demonstrates by redemption. Okay? Gidemonstrate kini tungod sa katubsanan. Tanawa ra gud sa Romans 3 verse 24. Romans 3:24. Tanawa. So ang grasya sa Dios mga kaigsoonan, gidemonstrate kini
pinaagi sa gihimo ni Kristo ang katubsanan dito sa cross. Sa iyang gihimo nga pagtubos ka na to. Look at verse 24. Romans 3:24. Being justified freely by His grace, kita gimatarong nga libre. Kita ninyo? Na-justify ta. The word justify. Gi-justify ka. Gimatarong ka. O ang pagkamatarong na nahitabo sa imuha, nahitabo na nga libre. Wa kay gihimo ana. Wa kay giada na, wa kay gidungag na. Mao nang hinungdan nga namatarong ka. Libre ka na nga nahitabo o miabot diha kanimo ang pagkamatarong. Sumatod pa diri sa verse 24, being justified freely by His grace. So na-justify ta, namatarong ta nga libre tungod sa iyang grasya. Kita ninyo? Pinaagi, tanawa, gimatarong tanga libre tungod sa grasya ni Kristo, pinaagi sa pagtubos, that is, in Christ Jesus. So makita ninyo mga kaigsoonan, na matarong ta, tungod kay dili ta tarong kaniadto. Unsang di atong kahintang kaniadto? Balik ta Romans 5, ungodly, sinners, enemies of God. Mao ni atong kahintang kaniadto. Pero sa dihang nakaangkon ta sa grasya sa Dios, mga kaigsoonan, gimatarong ta sa Dios nga libre. Ug kining pagkamatarong nahitabo kini mga kaigsoonan tungod sa grasya ni Kristo. By His grace. Sa unsang paagi? Through the redemption that is in Christ Jesus. So ang grasya mga kaigsoonan sa Dios gi-demonstrate kini by redemption. So katong gihimo nga pagtubos ni Kristo Jesus dito sa cross, mga kaigsoonan, mao'y demonstration sa grasya sa Dios. Gi-demonstrate mga kaigsoonan ang grasya sa Dios pinaagi sa gihimo ni Kristo dito sa cross. Ang iyang sakripisyo, ang iyang pagpaula siyang dugo dito sa cross, mao'y paagi mga kaigsoonan para ang grasya sa Dios ma-demonstrate pinaagi sa iyang gihimo nga redemption dito sa cross. Mao nang ang iyang kamatayon kinahanglan nagi dugo nga maula. Kay ang dugo nga giula mao'y paagi nga matubos ta gikan sa atong pagkamakasala. Ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo, mao nang kung adunay mga magwawali karon nga maingon ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo wala toy gahom nga muhuga sa sala sa tao kay dugay ra kuno tong naoga. Tinungdong ko usa ka magwawali nabasa ang article nga usa ka Calvinist no nagtudlo siya nga ang dugo ni Kristo wala dugay ra kuno naoga wala toy gahom nga muhuga sa atong mga sala. Matud pa niya, usa ka na kabinuang nga pagtulunan mga kaigsoonan kung mao nang itudlo sa usa ka magwawali tungod kay ang dugo ni Kristo Jesus mao toy paagi. Mao'y bugtong paagi para kita makaangkon o katubsanan o makaangkon o kapasayluan sa atong mga sala. Tungod kay ang grasya sa Dios gidemonstrate niya, pinaagi sa iyang katubsanan nga gihimo para kanato dito sa cross. Katong pagpaula niya siyang dugo, katong pagkamatayon niya ang gihimo dito sa cross, mao'y demonstration sa grasya sa Dios katong gihimo niya dito sa cross. So makita na itong mga kaigsoonan, mao'y dakong pabor nga gihimo sa Dios, gihimo ni Kristo Jesus nga rin kanato. Ang pabor sa Dios, managingon ba? Ang pabor sa Dios, iyahang anak, gihatag nga rin nato. Ang pabor ni Kristo Jesus, kadto iyang gibuhat dito sa cross nga rin nato. Kaya ang pulong grasya sa atong pinulungan Cebuano, pabor, ang saktong, yun na to, ang saktong hubad niya na sa atong pinulungan, pabor, ang pabor gihatag sa Dios nga rin nato. So ang pabor gihatag sa Dios nga rin nato, iyang anak. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Mao tong pabor gihatag sa Dios nato. He gave us His only begotten Son. And then, ang pabor, ang grasya ni Kristo, katong gihimo niya dito sa cross nga sakripisyo, mao tay paagi para kita mga kaigsuunan makaangkon og katubsanan. So mao nang natay assurance, mao nang natay kasiguruan tungod sa kamatuoran mahitungod dining grasya, nga ang grasya sa Dios iyaha kining gi-demonstrate pinaagi sa iyang gihimo nga katubsanan dito sa cross. Kung wala pa mamatay si Kristo Jesus dito sa cross,
Kung wala pa siya magpaula dito sa cross, makagsunan sa iyang dugo, wala tayo kapasayloan sa atong mga sala. Okay? Wala tayo kapasayloan sa atong mga sala. Ang mga sala, bisan ganis ng testamento, nga katong ilang mga halad, nga gilahalad, nga to sa templo, nga ang labang pari, dadoon to dito sa balaan, sa nang balaan, igo lang tong mutabon sa sala. Mo nang kahimtang, mo nang gihimo nilang offering in the Old Testament, under the Old Testament. Igo lang mutabon sa ilang sala. Pero kanato karon mga kaigsunan, under the New Covenant, He takes away our sins. Tungod kay ang dugo nga giula, ang dugo nga gihalad, dili dugo sa mananap, kundi dili dugo ni Ginoo sa Kristo. So makita na to, na ang maong grasya, ang factor sa maong grace, o may hinungdan ganong natin assurance, it demonstrate by redemption. Gidemonstrate kini sa Dios paagi katong gihimo ni Kristo Jesus nga natubsanan dito sa cross. So mga kaigsuonan, makita na to, no, nga kita karon nga nakaangkon sa kaluwasan, kita karon nga nakaangkon sa grasya sa Dios. Naatay daghang kasiguruan. Muna kung aduna may mga magwawali karon nga mingon nga, adi mo tama siguro, awap ay makasiguro, o mga tao nga mingon, nagtuo man sa may Ginoo, pero base na lang sa inyong aning nga paagi, malangita, puro pamasin, way kasiguruan. Maunang wa sila'y kasiguruan, o wa sila'y tino nga tubag sa mga, sa ilang padulngan, human ining kinabuhia, tungod kay, wapa nila madawat ang binsah, ang maayong balita sa grasya sa Dios. So makita na itong mga kaigsuunan nga ang grasya sa Dios o sanis sa mga ang ikapito nga factor mga kaigsuunan nga nung natay assurance tungod kay ang grasya sa Dios gidemonstrate niya by redemption. Okay? Ikawalo nga factor mahitungod sa grasya sa Dios o nga hinungdan o mga hinungdan nga nung nakitay kasiguruan o nga nung natay daghang kasiguruan. Okay? Ikawalo nga factor, it is the general basis of the salvation of mankind. Mao ni siya ang general basis, mao ni ang basihanan sa kaluwasan sa tanang mga tao under the new covenant. Under the new covenant, ang basihanan mga kaigsuunan para maluwas ang tao, grasya sa Dios. Dili mga buhat. Dili sa atong mga buhat, kundili ang grasya sa Dios. Tanaw ra gud unsay waling San Pablo rogo diri sa buhat 15. Buhat 15 versikulo 11, tanawa. Acts 15 verse 11. Acts 15 verse 11. Tanawa. Acts 15:11. Unsay gingon ni San Pablo diya sa verse 11? But we believe. Look at this. But we believe that through the grace of the Lord Jesus Christ, kami nagtuo, kami nagsalig nga pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, we shall be saved. You see? Kita maluwas, even as they, referring to the Gentiles. Okay? Ang we, referring to the Jews. And they, referring to the Gentiles. Okay? Ingon si San Pablo sa kapitulo 11, sa buhat kapitulo 15, ningon siya nga, kami nagsalig, kami nagtuo nga pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kita maluwas. Kita nga mga Hudiyo, maluwas. Bisan kanila. Kanila nga mga Hintil. So under the new covenant, the grace of God is the general basis of salvation. Mao ni ang basihanan sa kaluwasan under the new covenant, under the new testament. Walay laing basihanan higala para ang tao under this testament, under the new testament, aron ang tao maluwas tungod lang sa grasya sa Dios. So mo ang factor, mo ang ikawalo nga factor nganong natay assurance, ngano man kay naluwas na tungod sa grasya, ug tungod kay naluwas na tungod sa grasya, mao ni hinungdan nganong natay kasiguruan. Muna yung San Pablo, natay much assurance. Muna makita na ito, no? Kung nakabantay mo San Pablo, si Apostle Paul, confident kay siya na nagsulti niya siya to be absent from this body
is to be present with the Lord. Ang taong way kasiguruan, di kasulti, ana. Ang taong dili siguro kung asa siya paingon, dili siya makaingon. To be absent from this body is to be present with the Lord. Pero nga nung nakapamulong si San Pablo, ana, nga nung nakasulti siya ni ana, tungod kay naa siya'y assurance, naa siya'y kasiguruan. Mausad na mga kaigsuunan, kung nadawat ni mo ang gracias kaluwasan, naangko ni mo ang gracias kaluwasan, naa kay kasiguruan. Siguro ka. Monang, dili pwede nga mayong kabase na lang, malangit ko, dili eh. Kung naluwas ka tungkol sa grasya, makahatag kag klarong tubag, makahatag kag tino nga tubag, na human ining kinabuhi a, langit ka paingon. Okay? So, makita na ito mga kaigsuunan, ikawalo nga factor sa grasya, na mo hinungdan nga kita doon ay kasiguruan, mauni ang basihanan sa kaluwasan under the new covenant para sa tanang mga tao. Yan ang kalibutan na. Ikasiyam nga factor sa grasya, nga nung natay assurance, kining maong grasya is the merit of salvation. Okay? So makita na itong mga kaigsuunan niya, walay laing paagi. Grasya ragin sa Dios. Okay? Para ang tao maluwas. Grasya ragin sa Dios. The only means of salvation under the New Testament is by the grace of God. Okay? Maorgi na. Walay laing pa. Nothing more, nothing less. The grace of God. Maunay salvation. Maunang by grace alone kita naluwas. Tanaw ang verse number 8. For by grace are we saved. Ephesians 2 verse 8. For by grace are we saved. Are ye saved through faith. So ang declaration, ang deklarasyon, ang declarative statement diya mga kaigsoonan sa verse 8, na saved ka, naluwas ka tungod sa grasya. For by grace are ye saved through faith. Tanaw. Through faith. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. So the grace and the faith in verse 8 is not of ourselves. Maraging on sa verse 8. And that not of yourselves. It is the gift of God. Manang wagi tay ato. Okay? Wagi tay ato. Kinitanan gasa sa Dios. Manang ang tao, wagi siya makapas, wagi siya inato, ikapasigarbo ato bangan sa Dios. Inigabot niya ang langit. Ganong hinungdan, ganong naabot siya dito. Ano man, naabot lang ta, maabot ta rin to makaigsoonan tungod lang yun sa grasya sa Dios. Wag itay inato kanang gidungag ana para makaangkod ta sa kaluwasan. Purely iya ra gyud sa Dios tanan, grasya sa Dios. It is the gift of God and not of works, lest any man should boast. So kining verse 8 ba, makita na tong mga kaigsoonan nga ang grasya diha o ang pagtuo diha nagisgutan dili na ato. Kidaghan man gud ang understanding gud sa uban mingon kini daw kunong faith diri sa verse 8, ato kuno ning faith. Kung ato pa ng faith, di ta na mingon diha, and that not of yourselves, it is the gift of God. Nganong ang faith included man siya mga kaigsuonan sa gingon, that not of yourselves. Okay? Muna akong gisgutan ganina mga kaigsunan niya. Ang faith dere, nagtumbok na kang Kristo. Because Christ is the person of faith. Siya ang persona sa pagtuo. Okay? Siya ang persona sa pagtuo. Muna ang grasya si Kristo, ang pagtuo si Kristo, siya mo ang grasya, siya mo ang pagtuo, kay siya mo ang gasa sa Dios, nga gihatag rin na to. Dili na atong pagtuo. Okay? Eh uban, pangutan nung yan nung na-save ka, tungkol kini tukos Ginoo. Kana nga argumento, kana nga tubag, lalisunon ka na. Nituo kas Ginoo, tungkol kini tuo kas Ginoo. Yeah, dagamang tao nito Ginoo. Luwa sila ito sila. Okay? Kung kining faith dere, ato ning faith, paminaw, na yung mga times, mga kaigsuunan, na yung mga panahon nga mahugtangan ka pagtuo, na yung mga panahon gamay mong pagtuo, na yung mga panahon nga nagduha-duha ka. Right?
So, boat ba pasabot? Kung imo ning faith dere, dinhi gisgutan, boat ba pasabot sa panahon nga mawag magmugamay mong pagtuna kay pagdodo, dili ini sa galuwas? No. Wala kay assurance kung mauna. Okay? Pero ang grace, ang grasya dere, ang pagtuo dere, dinhi nagtumbok ni kang Kristo. Christ, balikon ako, Christ is the person of grace and he is also the person of faith. Siya ang pagpersonas pagtuo. Tanawar ko yung Bible sa Galatians 3. Kasi mahingon mo nga, Pastor, sure ka nga si Kristo mo ay personas pagtuo? Tanawa. Tanawa, ragod. Galatians chapter 3. Verse number 23. Verse 22 down to 25. Atong sugdas verse 22. But the scripture hath concluded all under sin, that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe. Okay? Nga ang saad tungod sa pagtuo, kang kinsang pagtuo ni Jesus Kristo, might be given, ihatag ngadto kanila nga nagasalig. Ihatag ngadto kanila nga nagasalig. Verse number 23. But before faith came, we were kept under the law. So wala pa moabot ang pagtuo, we are kept under the law. Karon ang question. Kung kining faith diri, dinhi sa verse number 23, referring to our faith or human faith, okay? But ba pasabot katong mga tao nga naasa ila, na ilalom sa balaod, wato sila'y pagtuo? Okay? Kung kini ang gisgutan diri ato ng faith or ilan ng faith? See? Kita ninyo? So, kining faith diri, nagtumbok ni sa persona. Kung kinsa ni nga persona, si Kristo ni. Okay? Then I was at verse number 23. But before faith came, we were kept under the law, shut up under the faith, which should afterwards be revealed. Trawad si San Pablo, na afterwards, kini nga faith, mo reveal ni siya, mo padayag ni siya. Look at verse 24. Wherefore, the law was our schoolmaster to bring us to Christ, unto Christ. So ang balaod, mao ang atong schoolmaster na madala na itong adto kang Kristo. Kaya ang balaod magod, mao ni siya mga kaigsuunan nga mupahibalo sa tao nga siya makasasala. Mabito na ingon si San Pablo nga nga nahibaw siya nga siya nahukman sa sala tungod sa balaod. So makita na itong ang balaod, mao ni mupahibalo ni mo nga ikaw makasasala ka. Okay? Nga ikaw malapason ka sa balaod mo, nagingon diya, the law is our schoolmaster to bring us to Christ. Because once ma-acknowledge ni mo nga ikaw sinner ka, mo na'y magdala ni mo nga to kang Kristo, nga kina ikaw mudangop sa persona sa manluluwas. Okay? The more ka nga mahibaw sa law, the more ni mo nga mahibawan kung unsa ka makasasala. O sa dihang nahibawan ni mo kung unsa ka makasasala, the more ni mo ma-realize na kinahanglan kang manuluwas. Okay? Now look at, dayon ta. That we might be justified by faith. Okay. Whose faith? Kinsamaning faith? Kinsamaning faith dere? Balik ta sa verse 22. By faith of Jesus Christ. Kakitsang faith? Kang Jesus Christ. Dili na itong faith. So kita mga kaigsuunan, okay? Naangko na to ang saad tungod sa pagtuo ni Jesus Kristo, gihatag nga rin ka na ito nga nagsalig. Okay? Gihatag nga rin ka na ito nga nagsalig. Karun sa Bagong Testamento. O makita na ito diya mga kaigsunan, hindi ha, kita gimatarong tungod sa pagtuo. Kinsang pagtuo? Ato ba ning pagtuo? Dili. Si Kristo, ang pagtuo ni Kristo. Okay? Tanawa, verse number 25. But, after that faith is come. You see? Apan, human nga ang pagtuo miabot. Kano sa miabot? Sa diyang miabot si Kristo. Okay? Miabot ang pagtuo because he is the person of faith. Iyon diya, we are no longer under the law, under a schoolmaster. Wala na ta may lalong sa schoolmaster. Wala na ta may lalong sa balaod. Sa diyang miabot si Kristo Jesus, one ata mailalong sa balaod. Kita ninyo? So makita na ito din mga kaigsuunan na ang faith nga gitumbok din eh,
sa Ephesians 2:8 and 9, dili na ato. Maunang natay kasiguruan makigsunan tungod kay ang grasya o ang pagtuo, mag-uba na siya. Because Christ is the person of grace and He is the person of faith. Okay? Usa na sa mga factor sa grasya ang atong nadawat. Munang wata maluwas tungod sa atong pagtuo. Okay? Naluwas ta tungod sa pagtuo nga iya ni Kristo. Okay? Unsa may pagtuo nga iya ni Kristo? Mauna ang grasya. Mauna ang gospel. Mauna kung inyo tanawang mga kaigsuunan, tanawa ragun sa unang Korinto. Tanawa, subayo na to ang unang Korinto kapitulo 15. Kining pulong gospel, grasya o pagtuo sa Biblia, synonyms ni or kapulong ni siya, buot pa sa buot sa Cebuan nung kapulong. Tanawa sa 1 Corinthians 15 verse number 1. Awa. 1 Corinthians 15:1. Tanawa sa ginoo San Pablo diha. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel. Unsa gi-declare ni Paul? Ang gospel. Unsa ning gospel? Subayo nimo sa sunod nga mga verses. Ang gospel diha mahitungod sa kamatayon, paglubog, pagabanhaw ni Kristo. Mao na ang gospel. Okay? Dili ni gospel of the kingdom, ha? Of heaven. Ang gospel of the kingdom of heaven, mao to during the earthly ministry of Christ, mao tigiwali nila. Kani gospel of the grace of God, nga mao giwali na to karon. Nga mao nang tumbok sa kamatayon, paglubog, pagabanhaw ni Kristo. Ingon diha, balikan ninyo pagbasa verse 1. Moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preach unto you, which also ye have received and wherein ye stand. Asa ta nagbarog? Diha sa gospel. Ha, di ba? Wherein ye stand. Tanawa ragun ninyo sa Romans chapter 5 verse 2. Romans 5 verse number 2. Tanawa, Romans 5:2. Romans 5:2. Romans 5:2. Okay. Akong basahon, Romans 5:2. Yun din eh. By whom also we have access by faith into this grace. Tungod kan kinsa, referring to Christ, tungod kan Kristo, kita aduna nay access tungod sa pagtuo ni ining maong grasya. Okay? Ni ining maong grasya into this grace. At saying on, wherein we stand. 1 Corinthians 15, asa ta nagbarog? Sa gospel. Dini sa Romans 5:2, asa ta nagbarog? Sa grasya. Kita ninyo? So, kining pulong grasya, kining pulong gospel, o kining pulong pagtuo, synonyms ni sa atong Biblia, sa atong King James Bible. Bot pa sa bot ka pulong. Okay? Naata diha nagbarog. Tanawa rugod sa lang verse atong basahon. 2 Corinthians 1:24. 2 Corinthians 1:24. Tanawa na to din eh. Unsa asa ta nagbarog gay? Okay? Tanawa. 2 Corinthians 1:24. Unsa gingon sa 1:24 sa 2 Corinthians? Not for that we have dominion over your faith, but are helpers of your joy. For by faith what? Ye stand. Asa ta nagbarog sa pagtuo? 1 Corinthians 15. Nagbarog ta sa gospel. Romans 5:2, nagbarog ta sa grasya. 2 Corinthians, nagbarog ta sa pagtuo. So makita na itong mga kaigsunan na kining tulo kabutang synonyms ni sa atong Biblia or kapulong. Pareha na siya. Okay? Naata diyan nagbarog sa gospel. Unsa ang gospel? May tungod sa kamatayan, paglubog, pagabanhaw ni Kristo. Sa grasya. Unsa ang grasya? Si Kristo. Ang pagtuo, kinsa man, si Kristo. So naa, sa laktod pa, naa ta nagbarog diha kang Kristo. Ingon ana, kalig-on ang atong gibarugan. Kay naa ta nagbarog diha niya. Wa ta magbarog sa atong pagtuo. Kay kung naatas tong pagtuo nagbarog, nako, nay mga times mga kaigsuunan, nga uba na to, nagdaduha. Nay mga times nga uba na to, way pagtuo. Subot ba pasabot? Kung nagbarog ta sa atong kaugalingong pagtuo, ang atong kaluwasan mawasan, kinawaan mong pagtuo, dili. Dili sa atong kaugalingong pagtuo kita nagbarog. Dili sa atong kaugalingong pagtuo kita na matarong. We are justified by the faith of Christ. Whose faith? The faith of Christ. Not our faith, but the faith of Christ. Mara yung sa yung San Pablo sa Galatians 2 verse 16. Galatians 2:16, on sa yung San Pablo.
Galatians 2:16. Knowing that a man is not justified by the works of the law. Ibaw eh, nga walay tao mamatarong tungod sa mga buhat sa balaod. But, by the faith. Tanawang word nga, faith niya. The faith. Definite article, the faith. You see? The faith of, whose faith? The faith of Jesus Christ. That is not our faith. Dili na itong faith mga kaigsoonan. Pagtuo na, na iya ni Kristo. Nga kita na matarong tungod sa pagtuo nga iya ni Kristo. Unsa ang pagtuo nga iya ni Kristo? Nga mao ang gospel, nga mao ang grasya. Sumuo na mga kaigsoonan, nga nung naatay kasiguruan, daghang kasiguruan, karon tungod sa mga factors sa grace na atong nadawat. Sa mga kamatuuran, mahitungod sa grasya nga atong nadawat. Wa ta magbarog sa atong kaugalingong o sa atong kaugalingong pagtuo o sa atong kaugalingong mga buhat. Naata diha nagbarog sa grasya sa Dios. Naata diha nagbarog sa pagtuo nga iya ni Kristo. Naata diha nagbarog sa mensahe sa maing balita na si Kristo Jesus namatay gilubong dabanhaw. Mo na man kaigsuonan sama ni San Pablo confidential ang ningon. To be absent from this body is to be present with the Lord. Nganong confidence si Paul na kay ihang baruganan, dili ihang kaugalingong pagtuo, dili ihang kaugalingong mga buhat, naa siya nagbarug diya sa grasya sa Dios, sa pagtuo nga iya ni Kristo ug sa maayong balita nga may gisangyo. Mo na ning kagabion mga kaigsuonan, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, walay makabuwag kanimo diha sa gugma sa Dios, kay naa ka diha kang Kristo. Okay? Ang Amerika karon kung nakasubay mo, pruting gubuta sa Amerika tungod sa resulta sa ilang eleksyon kung nagsunod mo sa balita sa US karon. Okay, kalimot mga kaigsuonan nga kung unsay dangatan sa maong nasod, adunay domino effect kini niini sa ubang mga nasod. May domino effect ani. Ako nagtuo ko nga kining tuiga, daghan kin pwedeng mahitabo this year. Okay, daghan kay mahitabo. Last Sunday, ako nang gishare sa church about sa agenda sa mga elites, sa mga oligarchs sa tibuok kalibutan karon, kining mga Freemasons, kining mga world leaders sa atong time, ang ilang plano na sila ipatigayon nga gitawag Great Reset. Okay? Kining Great Reset usbon ang dagan sa itong ekonomiya. Ilan ang gigamit kining coronavirus as props, no? Para ilahang isulod ang ilang agenda na i-control ang dagan sa ekonomiya sa ibang kalibutan. Man, hindi natin katinga nga sa panahon sa tribulation, ako na-insert kay Diyot mga kaigsuunan, panahon sa tribulation, ang mapiktuhan ang economy. You see, kung imong tanahon, di ka pwede makapalit, di ka makabaligya kung wa kay marka sa beast, sa mapintas kung mananap. Kita na ninyo? So, ang ekonomiya, gid ang ilang atakihon. Muna kining dagan sa atong time ron niya, nahitabo ang coronavirus, kining mga panghitabo. Giplano na ning daan. Nga na ni plano. Giplano na ni daan. Gihanay na ni daan. Before ni nahitabo, gihanay na ni daan. Muna, this year, daghang kay pwedeng mahitabo. In fact, karon nagsugod na. Awa. Ang US, sa dangata na ng mong nasod, watakay baw, pero nagsugod na silang kagubot dito. Much more mahitabo tarong inig turnover na gyud sa office. So makita na to mga kaigsuonan, di siguro di ta kaingon nga di ta maapektuhan sa Pilipinas kay una lugar katuging World War II sa Europe lang do nahitabo, niabot gyud sa Pilipinas. Ngano? Tukod kay ang ubang mga nasod mo take advantage sila sa mga panghitabo. So mo take advantage sila para katong mga gagmayng nasod, mga pobreng nasod ilang makontrol like Pilipinas. Third world country. Kitang nasod sa Pilipinas. Dali ra kita sa kupon sa mga dagkong nasod. Muna mga kaigsuonan, kita isi Kristohanon, ang kalibutan niya itong gipuyan karon, nagkaguliyang na, nagkasamok na. And in fact, ang freedom sa kadaghan ng mga tao karon, particular sa mga matang individual ng tao, bisan sa mga Kristohanon, kita ninyo nga limited na. Ang atong pagsimba, no? Pipila na lang pwede makasimba, di takalakaw bisag asa, kinahanglan natay mas, natay quarantine pass, sa ingon ana ba?
So makita na to hinay-hinay na ang mga tao na mind conditioning, giandam ang mga tao karon sa tong time para unya sa pag-abot sa Antichrist. Pero dili na maoy atong gi-look forward mga kaigsoonan. Because kita na to nga before mo reveal ang Antichrist, ang church wala na diri. Okay? Wala na ang church diri, wala na mga Kristohanon diri. Okay? So makita na to nga ang daggan sa kalibutan karon angay nat angay tang mapahinungduman kita ang mga Kristohanon niya. Unsa may dangatan ining kalibutan na, unsa may padulungan ining kalibutan na naatay kasiguruan. Okay? Naatay padulungan nga tino. Bisag unsa pa'y mahitabo ining kalibutan na, kay bawo ta sa tapaingon. Amen? Mo nang ingon si San Pablo sa Book of Romans nga bisan gani ang mga yawa, ang yawa, things present and things to come, even death, dili makasiparar, makabuwag ka na ito, gigad sa gugma sa Dios, diyan ang Kristo Jesus. Kita ninyo ang assurance ito ng mga igsuunan, sa diyan naa ka diyan ang Kristo. Monang, ang mga Kristuhanon, dili ang ayan niya kita, ina to, mabalaka, mahadlok, malisang, ina to, kaya bagiingon sa Bible, matrouble, masamok atong kasing-kasing, ano man, tungod kina atay assurance, natay kasiguruan. Di ginakalikayan mintras natin ang kalibutan na ay tribulation, na ay mga kasakit. Pero ang kanindot lang nato, kitang mga Kristohanon, natay kasiguruan. We have the blessed hope. Okay? We have the blessed hope. Nata na nga paglaom. Nawa sa mga tao nga dili luwas. Okay? So makita na itong mga kaigsuunan na kita karun ang ayan na maglipay, ang ayan na magdaig sa Dios, maghimaya sa Dios, magpasalamat sa Dios tungod kay naa ta diha kang Kristo. Okay? Naa ta diha ni Kristo. Muna itong gikuan gaganina mga kaigsuunan, in Christ alone, diha ta nagbarug kang Kristo. Naa ta diha nagbarug kaniya. Muna ang kung naa ka diha nagbarug kang Kristo, confident ka nga matubang sa umabot. Okay? Unsa may dangatan ining kalibutan na, unsa may padulungan ining kalibutan na, unsa may direksyon ining kalibutan na, kay bauta da ang kalibutan magkadautan yun. Karon makita na to, gamay pa lang ni ang nagkaguliyang. Kanit-kanit na ni unya. Domino effect ni. Mukatag ni subang mga kanasuran. Munang kanato mga Kristohanon, unsa may dangatan ng kalibutan na, we are secured in Christ, we have hope in Christ, okay? Naata nagbarog diha kang Kristo. Amen? So I hope tonight, ang mensahe sa pulong sa Dios na himong encouragement, blessing sa matag-usa na ito ka makaigsuunan karon, o nagpasalamat ko sa inyong kanunayong pagsunod sa atong mga Bible study. O before tamo tapos, mag-ampo na kita, mahangilingit no, nagpasalamat ko kanimo Ginoo sa imong mga pulong gihatag karon. Hinaot ko, manahimo ko ning panalangin sa matag-usa na namalandong, uban ka na ko. O pasalamat ko Ginoo sa pribilehiyo nga imong gihatag ka na ko, Dios. Mag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus, Amen. Okay, before tamo tapos, mga kaigsuunan, ato sang pasalamatan ang matag-usa ka na, mga tag-usa na nag-tune in karon. Sister Tiny, good evening, salamat sis. Sa pag-tune in, Brother Javier, good evening. Salamat, Brother Javier, for tuning in tonight. Sister Lady Kiloan, good evening, sis. Uban sa imong beloved husband, nga si Nong Buning, mayong gabi, Nong Buning. Brother Roy, Navidad Family, Dias Cordova, sa Lapu-Lapu, mayong gabi, inyong tanan diha. Constantino Family, sa Negro, sa Silay, good evening. Brother Mike, Sister Yenyen, Brother Miko, Sister Shelo, good evening. Sister Myla, good evening, Sister Myla. Thank you sa pag-tune in, sis. From Negros, Tubuso. And Sister Elsa, good evening. Nari, bagong, kuan si Sister Elsa, bagong Facebook. Si Sister Elsa Caro, good evening, Sister Elsa. Mayong gabi ninyong tanan diya sa si Padilla. Sister Liza, mayong gabi. Carino Family, Brother Rene Manaya, good evening, brother. Yes, Brother Rene, very well said, Pastor. Two thumbs up. Yes, we are absolutely secured in Christ by His grace. Amen. Thank you, Brad, sa pag-tune in. Tiperly, good evening. Sister April, mayong gabi.
sa paning nag-tune in. Sister Jonah, good evening. Nabidad family diha sa Gansyang, Tiwena, o sa mga bata. Mayong gabi niyong tanan diha. Si Mama Bibi, mayong gabi. Si Papa, Pastor Max Ber, diha sa Masbate. Good evening ninyong tanan diha. Okay, si Brother Milo. Good evening, Brother Milo. Sister Lizelle, mayong gabi. Brother Paulo Abantaw. Abantaw family, Sister Charis, good evening. Brother Paul, mayong gabi. Isa pa ni. Okay. Naiusa nag-tune in. La din ako mag-knowledge ang kuan, ang iyang profile pic. But anyway, salamat ko sa mga kagsuuna na to nga kanunay nagsunod sa itong mga live streaming. Hinaot ko nga sa gihapon. Padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Labi na karon sa itong time, mga kagsuunan, nga nagkaduol ang pagbalik sa itong Ginoong Kristo. Kada tuig nga moabot. Okay? Kada tuig nga moabot, nagkaduol ta sa pagbalik sa itong Ginoo. Nagkaduol ta sa itong blessed hope. Mga ng Kristohanon, padayon ta. Okay? Padayon ta hangtod mo balik ang Ginoo. I hope tonight na ang Dios padayon nga magapanalangin sa matag-usa kanato sa iyong mga pulong. God bless us all and good night.